O, diba? Ako pa may naabot. Ano, Miss Carmen? Ito nga mong ipaabot o pa naabot. Ito na po ni dahilayan. Dito na po ni mag-anway ni kay stress ni. Stress ni kang tatay. So, ito na lang ni dito kay kaka-stress ni serious. Kadugay ba rin Daniela? What eh? Inanay ko na yung friends no nga padong na daw. Kasi padong pa man siguro siya naligo. Ingon ko, magulat na siya sa Ayala. Dili siya. Kay maulaw daw siya. Nahinuo ko. Nadyo tayo mga amiga ng mga ulawon, no? Kapoy ko. Anyway, mga unsa ta. Mga unsa tagbi ko. Mani, ay, rice man di ay. Uto. Igang, oy. Igang kaya.